So di Tapok ka ba? ganahan o ganang VIP treatment nga murag. Luod. Uran ko. Ganahan. Oh. Kisi paborito ni Tatay Digong sa inyong tulo ni Sir Polong ni Ma'am Inday ikaw. Growing up with Mayor Inday VM. Close ba mong duha? How does it feel like growing up a Duterte? How does it feel like growing up with a tough sister like Mayor Inday Sara? Mayong bunggag, this is your proud bistak boy, Chito sa Muntina. In today's episode, grabe gyud kaayo ka espesyal. Kay kining atong guest, dili basta-basta ang magpa-interview. Pero sa atong imbitasyon, misugot siya. Munang mapasalamaton kaayo ko. Low-key kayo ning tawhana, pero hasta pong kuyawa. Munang dili na nato padugayon pa. Tara, let's have a chit-chat with the acting mayor of Davao City, Vice Mayor Sebastian Baste Duterte. Una sa tanan, VM, daghan kayong salamat kay kani di wag gyud ko nagdahong nga musugot ka face-to-face interview. I think if I'm not mistaken, the last interview you had was with Rappler, pero online to. Di gyud kaingon nga hilig og ingon ani nga klase nga interview, VM. I don't know which came first. I think basig ang last to lakbay pa yata na ako kang Lucy Cruz or Right. Tong Lucy Cruz kuan from TV5. Face-to-face gyud. Yeah, Kato. Talking about lakbay, VM, na-miss na ba nimo ang paglakbay-lakbay? Kay busy naman kaayo kagaron as our acting mayor din sa Davao City. Gimingaw good, pero kani nga trabaho man good. Lisod mo gawas ka diri sa ko niya na may tabo. Right. Ang akong responsibilidad na amang ko diri sa dakbayan ba sa tong lugar Davao man ang di na lang po gawas pero na may other activities that I can do here. Pareha nang mag-mountain bike. Yeah, katong site na tama. So murag ang ako ang energy towards katong mga other activities sa una dati kay nanglan ko mo gawas og Davao, gibalhin na lang nako sa mga diri na lang. So murag ang nahitabo siguro VM is like on your rest days Diri na lang mga mountain bike na lang ka. Diri ko. Okay, Isa makita mo guna ko si mga IG stories po nang imuhang mga kuano pero asa na diri sa Davao VM? Mga sikreto nga lugar. Usually, dili man doon. Dili man siya sekreto. Nasa kuan nata sa second district. Diya naga-trail kong motor. Nya sa mga indangan dapit. Mahayag diha. Kung diri pod sa kuan, naga-trail ko og bike sa enduro bike diri sa kuan, Katigan, Turil. So third and second district sa mga bukid-bukid nato kay gwapo mo kay itong lugar para ana good. Kanang imong pag mountain bike VM dugay na nimo na ginabuhat or bag-o lang because of the pandemic. Murag gatong pandemya tanan tawo nagbike, murag ako apil na sige mo man ni usor murag gisawayan ba pero eventually man good na nagustuhan ako sa ana ba. Pero nailhan ka sa mga tao VM nga like, a surfer gyud. Like you really love the ocean ba? Unsay kalahian niya in terms of satisfaction ang pag mountain bike ug pag surf nimo? Ang surf man good more on ang lifestyle man good akong giapas ko dato good kay simple lang tanan ba nakas dagat ina kung unsay pagkaon mo rapod na. I remember that time VM. I don't know if ma-remember nimo but this was it happened a few years ago sa may Reefside nga headquarter. I actually had a talk with you kay supposedly for a project. Na kay na mention nga katong kung nganong ganahan gi ka mag-surf na na explain atong lahi ang feeling pag naa ka sa ocean murag dili bitaw wala kay kalaban wala ay imong kalaban lang balod. Could you tell us more about it, VM? Nganong ganahan yung gig-surfing? Kung naga-surf manggug ka, more on mga imuhang labi na kung dagko ang balod ang imuhang focus manggod kay mo survival ba. Di ba? Kaya di man ka gusto malumos, ana. So, ang mahitabo, malimtan yung mga ginahuna-huna nimo nga mga problema, mga ano, it's a form of an escape manggod. Mga escape sa ba niya. Maghatag yun siya peace of mind po. Ano ba, tubig, relax, kuwapo, dagat, naligo lang ka. At the same time, you're having fun while having
while naga-exercise ka. Murag ang feeling ang ginhatag sa mga freedom gyud ana ba. Na-mention nimo ganiha VM nga di na magigagawas kay focus magigas mong trabaho karon. Murag wala gid kay ma-feel nga urge nga murag lami po noon. Wala ra pod. Na kuan ra mo no, pero kung ako'y chance na maka-surf ko, bro, di mo ko ganahan. So nalagi po din na sa imong modo sa no. Kung makakuan, Di na maka-surf. po ko ganahan kay mo lagi na mo adto pa kog layo nya mo balik Mapod, ra gyapon ko mapod, diri kay mapod. naman ko'y bantayan ana ba. Lisod. Ang imo nga magong pagkatao gyud na ilhan mo kas mga tao nga kanang low key ra gigaayo ana ba niya murag syempre tungod sa nahitabo sa imuhang amahan no na niadto na gid siya dito sa Malacañang suddenly kay dili magikaanak ka visible gyud sa camera sa una Hindi man gyud. murag ni sulpot kag galit man you became like a public figure na gid kaayo si feeling nimo na VM dugay ba imong adjustment ana Nagi adjustment period kay mapungot gyud ko ganang sa una ba ganang dagan bitaw kay magpa-picture ano. I just have to be honest with this. yeah of course Pero eventually na okay naman ko na anad ra pug ko nya nadawat na ko. Mo lagi to. As I mentioned earlier, di ba, ni anak ko si mo nga mura magyapon ilhan naman ko. So naman ta diri anak ko nya napug ko sa atong point sa akong kinabuhi nga ikapoy na po kung siglaag bitaw nya anak ko nga basig pwede ko kay because I have 3 kids di ba all growing up sila gagmay pa nga anak ko maybe I can contribute diri sa akong lugar kay diri ko nagad ako mga anak na gusto ko kanang puyo na lang ko diri bantay na lang po sa mga bata na dapat na ko'y trabaho and luckily enough na akong pamilya naman sa kuan akong mga igsuon ug akong amahan nasa politics so anak ko try kog dagan. And we actually saw that change BM no. Nga kanang nakita po namo ba na subaybayan namo somewhat ang imuhang pag-grow gyud. Kaysa una murag chill ra ka karon murag you're getting serious naman kinang murag makita gyud nga. Dili ay more gud gihapon. Pero kanang in terms of service ba murag makita na ginamo nga wala murag ko ana kay siya niya murag at kuan lang mo lang maghapon mo kung nausab yun na nausab pero ako ang kuan ginakuan lang yun ako kasi tawagan na ako mga responsibilidad ba ginatagaan lang yun ako importansya na ba syempre trabaho gud ni gibutang ka sa mga tao diri giboto ka gibutang ka din magkalat ka ulaw kayo di ba so kinahanglan buhaton gid mo trabaho murag ana ba pero kung ako mao lang maghapon ko. Pero kung na-realize mo VM now nga kanang especially karon nga you're acting as our mayor. Kung na-realize nimo nga inadili day siya ingon ani ka sayon or nanapog ka anticipation sa una nga marag na gyud kay of course ako ang kuan ako igsuon ug ako ang amahan niagi pagka executive diri sa Davao ba then kita na kay nako while growing up, akong papa, mayor, ana. So, familiar na kayo ni Sako, Pero lahi ginampod na mabutang yun ka nga, ikaw na yun. Well, that being said, VM, kanang growing up sa inyong pamilya ba, sa Duterte, kanang gusto lang ginamo mabalaan, nga, how does it feel like growing up as a Duterte? Nga dili gid kaayo balo sa mga tao. Ako di ba kayo ilado sa una? Hindi ko ganahan ingana lang ba. Pero katong mga nakaila si mo, siyempre mahadlok. Right. Mo gina, di ba kay Apanas Duterte ba ya? Mga tao mataha si mo ba. So mo pa na murag downside bitaw niya kay nabi nagmusulod kag usa ka lugar ang sayang treatment si mo lahi ba. Di ba niya? Siyempre gusto lang po nimo you want to be a part of everybody ana good. Right. So di ka ganahan o ganang VIP treatment nga luod. Uran ko. Ganahan. Luod gyud just ko agad. Lagi. Ganahan. Kaya mas ganahan man nimo. Mo ginano, especially pag moadto ka ganang imo mga tropa gay nimo kay di ba? Ang moadto ka especially sa dagat, ang imuhar gyud makahalubilo, ang permanently gyud ako na madunggan no. At testimony gyud na siya ng mga local gyud. Okay. Blend in gyud. Mas simple man god kay ana ba kung mao na iyang batasan mao na pod niya kung batasan bahala ta din rin duha ana lang god di ba kay kung kuan man god medyo noon at least dili ka na formal ka permi ba di ba ana ba
Di kailangan mag-pretend. Di ba? Wag na. VM, kaning imuhang relationship sa imuhang papa, si Tatay Digong, ginamong tawag, no? Imong relationship with Tatay Digong, nga naa na siya dito sa Malacanang, nga grabe gid ka busy. Do you still get to talk to him ba? Usahay? Or... Oo, nag-adto ko siyang balay. Kay atbang ra ba may balay ana niya kanang diya bitaw sa Doña Luisa. Di ba? Kabalo man tanang tawo nga nana sa diya kanang balay sayang atbang ako man. Okay. Nya mo na pag magkada mo uli sa kita mi tuon ako. Storya kaon, mo lang gud niya. Uli ra po tabok ra po sa. Wala ray nagbag-o like wala man. Wala ra. Sa una VM kanang si Tatay Digong ba kanang unsa siya strict daw kay siya sa inyo ha. Kanang Stricto mahadlok baka kay alangan. Madlok eh. Madlok yun. Mo nang hawd kay kung likay-likay ra ko pag nakoy magbugbo akong grado di ko pakita gyud niya. Until now. Dili na po. Dili na kay kayo na. Dili na. Kasi paborito ni Tatay Digong sa inyong tolo ni Sir Polong ni Ma'am Inday ko. Si Mayor Inday gyud. Ako siguro tan-aw na ako ug si Mayor Inday gyud. Mayor Inday gyud. Anyway, kini na ano na maginato si Ma'am Mayor Inday VM no. Unsay mga programa nga ni Mayor Inday nga imong ipadayon or mga programa nga tutokan nimo sa imong pagka-mayor? Halos tanan gyud na mismo. Kay in the first place is Rami Party, Right. HNP, HTL, ana ba. So ang plataporma sa katong previous na kuan, Ipadayon lang. padayon lang gina sa tanan. Nya nalan siguro yung mga bag-o siguro na pwede i-introduce pero gagmay kaayo kay importante man gud nga dili ka magsigig dungag bitaw og trabaho nya dili nimo matiwas ang imong mga kanang mga existing na trabaho. So mo na tan-aw na ko nga kinanglan nga focus ba dili kay napoy bag-o kay bag-o ta diri ani opisinahan ni dungagan po na tong mga bag-ong problema dili kato mga health nang gihapon mostly mga basic services gyud na kinahanglan i-deliver bitaw sa mga tao labi na tong mga wala tong mga marginalized nato katong kuwang katong mao magid trabaho pod gyud sa gobyerno dapat man gud aside sa buhat og mga infrastructure ana pero kana poverty alleviation gyud kay developing country mo gud Tama. Tama. Does she give you advice usahay like ingon ani na siya? Wala ba ya? Wala ra. Wala ba ya gyud? Grabe no? Nya gikan pod sa amakan padong sa wala ko kita nga nagstorya na sila nya kami po wa mi gastorya kaayo. Murag ako more on nakat-on na lang ko paglingkod na ako aside sa akong na-obserbahan lang sa ilaha gyud. Pero kani VM medyo mo personal lang ko gamay VM kaya pag abot kay Ma'am Mayor Inday Sara ba kanang syempre karon kampanya like how are you kamong duha ni Ma'am Mayor Inday karon sa kampanya like do you help her in some ways? Wala kay ko involvement sa national na campaign niya kay akong focus diri gid sa Davao mo kay mo ang sa ko nasabtan lang ha kay wala mo pud niya giingon gyud na specifically nga diri lang ka ana gyud wala mo siya order or anything pero kung ako na lang po mo sabot sa kabisi man gud niya karon ako ibilin dire so dapat ang focus gid nako dire kun di na ako manghilabot dito if I can man kun ako'y ma-offer na tabang siya maybe through people that I know outside of Davao City ana na lang ba pero di na ko gusto nga mohawa dire para mo campaign na siya kay lisod man gud kung wala sa dire dapat na magud ko dapat na mabilin ba. Growing up with Mayor Inday VM close ba mong duha? Gaaway ba mo sa una? Dili kay layo may 10 years among gap. So murag ka nang kung sa ato pa murag ko baby brother gid niya ba. So gibaby gid niya. Mao gid ang treatment niya sa ko ginaalagaan ko unsa ko mga kinanglan. Kay sa una Manila min nag-eskwela. Kabiraman duha. Sa po'y gabantay anak ko nya buntay kalinturahon ko sa po'y mong punas ko labakara ana. So she acted like a parent to you. Nga na gyud katong sa una. Kay kami ra man duha dito sa Manila. Wow. Kanang imuhang kanang kato while growing up with Mayor Inday pod ba? Kanang syempre kanang mga sa una uyab-uyab is she that protective of you or
So una makainomdom ko katong laagan na kay ko nganong nya sige na ko inom sa gawas o tagaan ko jag kwan kanyo pag kondom ha kanang ana gud. Practical mo lang na siya nga tawag yun. Practical na siya niya kapag muhatag na siya ka ng mga advice kanang intelligent gid na advice mga kanang kabalo ka nga you don't get into shit that you don't want ba. Right. Ana gid na siya. Unsay mga dili mo pa sikreto VM no. Pero kanang mga unsay mga kinaiya ni Ma'am Inday nga dili kaayo ingon nga marag nabal-an sa mga tawo nga kana unsa ba? Tuli wala man siguro kay ingana. Ingon ana gid siya ka tough gid sa like sa inyo ha. Like Dili man or dili basig she may appear siguro nga tough magipod na tough, siya, di ba? Oh. Pero ingana lang man gyud siya. Pero pag kanang dili po ka kanang kamukha mo lang. kung dili po ka mag-cause og gubot siguro sa within sa iya kang kuan ba proximity siguro Right. wala man kay very light lang man kay na sa nga tao buutan man mas turya ra man pud nimo gyud. Sa inyo nga kanang napod na yung mga lambing-lambing moments or wala kanang dili kaayo. Di kayo. Naalay mga usay pag mga hupog. So una mag-inom mga hupog, may emosyonal. Agbay-agbay. Oo, ana good. Mura gyapon tao, mga tao lang gud gyapon nga. Kamo na mo may mga igsoon, di ba? Usay dili mo kita ingon na mo pakita affection sa to igsoon, pero pag mga hubog ta, ana love kita ka kuya, ate, love kita ka ana good gyapon. Na mag I love you hi mo pag medyo nakainom lang or lapay moments na I love you. Mga Pasko ana depende ra gyud Typical Filipino family gyud nga kanang ano no naayusay cheesy moments ba. Unsay dili nimo makalimtan nga experience with Mayor Inday VM as a brother. So na. Inom-dom ko ang pinakauna na kong inom ba katong sugod-sugod pala ko mga high school pa ko ato. Unya kay ambot kay basta siya tighatag sa ko ag shot. Ginapatago lang niya bagi palingkod ko niya pero ginatagaan ko niya sa ato. Ni basta nahubog ko ato nagsuka-suka ko tawanan kay to. Pero nga na magod siya kanang ubanan po kaniya ba kay syempre kita siguro niya nga bata pa ko gasugod-sugod ko inom ni kay sa badlongon ko niya di gusto kay ka di ana babagibantayan pag ko niya. Wala naman yung nga moments before sa election makaingon ana pa mag moment. Wala mo gud inom. Ano ba po nga ako dugay na ba niya. Kanya-kanya na pud may kinabuhi kay kuan makita lang may anak nila kuan. Usually birthdays ana Pasko. Mura lang gyapon mga kitagod ko na natay kanya-kanya mga kinabuhi di ba anak na lang man. Pero kamustahay mo usahay like sa nagin may mga nagin may nami group chat sa family VM. Na agid may na. Kinsa pinakakatag sa inyong group chat nga kanang murag panira moment ba kanang inana? Unsay bot pa. Kanang usahay ko na makadala gyud og tigaw na magkatawa ka na serious nga. Ang katawanan gayo kay ako magubang si Kong gyud si Congressman si Kong. Okay. Katawanan gyud gayo. Magkatawa gyud ka ba? Joker gyud ayo ba? Malingaw ka. Si Tatay Digong appeal sa inyong group chat or kamo ra magsuon? Kami ra sa kamora magsuon. Suon sa akong inahan. Anyway, kani VM last na lang yun. Medyo cheesy no, medyo cheesy. Ikaw naman nagsulti nga di nagig kaayo mo magkita ay gud ni Ma'am Inday. Unsay mensahe nimo sa VM karon nga mo daganay na magid siya as Vice President ba? Suman ha. Ako kay kuan lang gyud. Gusto lang nako nga malipay lang gyud siya. Unta nga she will find happiness in her work. Unya unta gusto nako nga ambot gusto lang ako malipay lang gyud ako igsuon. Mao ra gyud ako ang kuan gyud. Good luck sa iyang campaign. Good luck sa iyang campaign. And pag lain gusto para sa isugod kalipay lang gyud. Oo. Kalipay sa pamilya, sa mga tawo nga nakapalibot niya. Isa ra gyud ako kuan stable, consistent and very hardworking. Mao gyud na si Mayor Inday Sara Duterte. Do you text her po ba usay nga kasi tawag nimo kay Ate. Ate. Ganang proud kay mo. Wala mga cheesy. Wala. Ate, ayo pasag dayon mo kaugalingon te wala nga. Ate ko na usa kay gyud na kuan lang
Amping, ano lang. Right. Hindi lagi kay tag-as yun. Pasimplera. Amping. Good luck. Good. VM, kanina lang, last na lang yun siguro. Mensahe nimo para sa mga dabawin niyo. Salamat kaayo sa inyong salig nga gihatag sa ako unta karon panahon sa kampanya o makaadto mo sa mga rally, dapat mangadto gid unta mo as if possible you play your role as part of civil society, diba, as contributors to society. I think it's part of your responsibility na mo attend po mga rallies bitaw so that you will get informed, diba? Right. Kay naman gud usually ang mga storya kay kung i-post lang nimo sa Facebook, kuan lang nimo sa social media, dili maguna unless naagi ka dito nga naminaw ba, because this is serious matter. We're talking about the lives of the Davaoenos man good. So kung makaadto mo sa kampanya, makapaminaw mo sa inyong mga konsehal, makapaminaw mo sa kuha, sa atong vice mayor nga moabotay pod, sa atong mga congressman, mas maayo gyud. And kato, salamat kayo sa pagsalig niyo sa kuha. Rest assured nga ako kada mosuod ko sa opisina, I always keep the people of Davao in my heart and in my mind, especially those who are in need. Katong mga dinaog-daog, katong mga kapobrihan. Mao nang as much as possible mo nang direction gyud na ginakuan ako sa opisina. Ginapatan-aw sa opisina. So, di ta mo binuangan, di ta mo pasagdan, di ta mo talikdan. Moro to. Salamat kayo. Salamat gid kayo, VM. Sige. Salamat kay nitugot ka og salamat sa mong serbisyo. Okay, welcome. Sa Davao.